For today's video, magtanaw ta karon sa camera kay kani nga time nang kuan mi ani naggrocery mi kuyog sa akong anak. Unya naabot na ang Divine Mercy. Unya nilakaw mi sa akong anak 3:30. Si akong kuyog si Carmen Sky og si Gina Rain. Nya kay nanglakaw mi hapon nagtuo ko mga alas 6 na sila maabot. Karon kay grabe jud ang milagro nga gihatag sa amo ani nga time. Kay ang naggrocery mi no Saturday man ni nila gihatod. Kabaw mo guys. Human na mi grocery. Ang line gani sa grocery sa kanang cashier nga amo ang gilainan. Hawan siya pero sa uban taas kay line. Nya katong cashier nga among gilainan nga akong nakita duha ra dito ka customer nga nagline nya ako na dayon nahibong ko ngano man uy nga kanang kuan ba kana ganing kuan kanang kataas sa uban ngano kani nagtuo ko nga naglas na siya ang cashier nya di ay wala pa siya naglas so paspas kayo nga akong pag kanang line nya nakasakay sa dayon mi og jeep grabe no kanang gusto jud sa Divine Mercy gyud makita ninyo sa kuan kanang kanus ako naabot nga part kay kani siya maoy pag-abot nila naa si Mama Philly naa ang akong anak unya ako wala nya akong bana ani nga time lain ang lawas gilanat siya so mao ni ang nahitabo guys. Nag-start na lang sila og kanta kay wala pa man ko naabot ani nga time. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa mga tanan, Jesus maluoy sa kanamo. Pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami, namatay si Jesu Cristo, dito sa Kalbaryo, aron lang kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami. Karo ra ka. Oro ta ha. Kani mo ba ni kadiri, hanto diri. Before ka mo basa ana mo sa dungan sa tanan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. For God, we thank and praise you for visiting our humble home, where your love should always reside. For 7 days that you will be with us, shower your graces upon us. Bless all of us in this household and do not allow us to be grieved by our unworthy actions. You are our King, Lord. Take care us with your loving and grace as your truly beloved children, now and forever. Amen. Ni di ay nga time guys nganong nahapunan mi kay nag-expect ko nga mauki akong bana kunya makapang grocery mi
nya dili man jud siya okay. So nanglakaw mi. So mao na to guys nya kani siyang paghatod nila ni sa Divine Mercy, walay time ba. Ang ako na lang jud gi pray nga kanang maabtan nako or inigabot nako diha pa mahatod ang Divine Mercy. So mao to guys unya. Kato nga time nga paghitabo, wala to sa ako ang mind, kundili nagsige lang jud balik-balik sa akong una-una nga grabe ba ingana unya. Kanang pagsakay, pag human mo grocery, nya nanglakaw mi, kaming tulo sa akong anak. Pagsakay na mo, pagatang, dili pa di ay pagsakay. Pagatang na mo og jeep, nakasakay sa dayon mi. Kaya gani mura gihan ay, mura bagi kuan jud siya nga maka-attend mi. Mao na siya guys. Sige, para makahibaw ka sa promises, lingkod dili do. Dili ka. Diha lang ka. Sige, ikaw ra ba'y gabasa sa kuan? Buwangan na siya. Sila magbuwangan day ni. Kuan sila tulo. Asa sa eskwela daw? Mao ba na ako diha akong anak oy. Pero grade 10 na siya. Sige, may hapon niya. Kadi pa ko mo padayon sa devotion mag-ila-ila o kata. No, para makahibaw sa kanay mo ari diri na, di mo inyong image. Nya kasagaran may na kanin mo sa inyong image, ay mo na ninyo. Nya may na niya kana. Di ba mercy mo kuno na niya. Kahibaw taga-asa to sila, no? Mas maani ginagahibaw ka nga kanang taga-asa ang ni taga-kinsa ang grupo nga ni ari diri og taga-asa. So ako di ay si Ruthie. Yan naman sa community, sis o brother ato ang tawag, no? Ay naapo ko na intronan sa una. Dirit luyo sa amo, taga-trip di April na mabuko. Diha lang sa highway amo, Napo na intronan dito sa Tuburan. Giingnan ko nga, lalaki, magusya niya, medyo may hapon, medyo idara na po siya. Giingnan ko nga, kahilat ba ng taubon ko, Brad? Uy, giingnan ko ba? May hapon. Sige, kanang para ila-ila ba man din. So kanang nakuyawan ko ato, gilam ko niya nga, ay kung tawag ninyo Brad, tatay or lulo inyong tawag na ako, nahadlo ko. Nainain ko yung tao at ang atakan. Sige, ka mag-intro, no, sako. So ako di si Ro, sige nga, taga-3 de Abril, rapog ko pa na, bitaw barbecue, nila at bang ilang magbutay. Kanang atbang lalaki ang tipantay nga upaw man ako ba na. Kung naabot mo rin to, Itoon sila. Niya na yun, si Sis Minerva, taga-tita po na siya. So, mga nagkawan-kawan, may tungod sa mission. So, ang among mission, no, ni siya, Divine Mercy Devotion. O ang among community, is Friends of the Mercy. O mamutala po ko karon sa imong ninay. Ay, yung sila speaker? Ang bakit baba ng leksoon. Mao di ay magkali ra gyapon ikaw. Magkali po. Mao di ay magkali. Naghuwat ko nga mukuan mo unsa na musipas ang kuan ba apelidong Bangkali kay nagkawag siya ang anak umaga di ka. Okay. Sige na. Ang amo ring community Friends of the Divine Mercy o kami mga missionaries ni. Ang Divine Mercy Devotion is naana siya sa tanan nga sa kuliko nga simbahan. Pero ang Friends of the Divine Mercy, kaning friends, no, pareha na yung spell of ay friends, sigala. So kaning friends is kuan siya transparokial. Kung may nung dito transparokial, transfer sa asa nga parokya. Pinaagi sa pagtugot ni Bishop Jose Palma. So ako po sa mga kakiskon. Okay. So siguro siya, naman daw sila endorsement niya. Kung sila ipakita. So mo ni endorsement ni Bishop Palma. May yun na ipakita ba, no? So kaya siya nga endorsement, nagpamatuod nga dito butan ta ni Bishop aron ang devotion ni Divine Mercy balay-balay aron mas daghan ang makaambit sa iyahang devotion. Kay daghang nakaila niya pero Una guys, nakaabot jud ko
Unya, mura jud siya na timing ba nga wala pa sila nag-start. Mausay pag-abot nako. Kung kinabuhi daghan na kayo nga milagro iyahang gihatag. Example nga milagro nga iyang gihatag sa ako kana karon nga grabe kayo basta Saturday ang grocery daghang tao pero iya ko gitagaan og time nga iya ko gitagaan og cashier nga paspas og sakyanan nga makauli dayon. Next nga milagro nga iyang gihatag sa ako ang akong bana nga naa na siya karon sa City Hall na regular siya. Ang akong giampo nga ma-regular lang pero gitagaan siya posisyon nga mas labaw pa ang atong pagsalig hugto nato. So salamat sa inyo pagtan-aw, sunod na pod.